everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Gusto kong patyon ang kriminal. Kinabuhi ang gusto kong ibayad niya sa kinabuhi ni Byron nga iyang giutang pangag sa ilong. No, hustisyang gikinahanglan sa akong anak, Luloy. Dili pagdugang og lain pang problema, Loy. Ako'y kaugalingon nga prinsipyo. Parugan dyan ako ang unsa may akong gustong mahitabo. Ayaw hatagi og labad sa ang PNP chief nga mo ay nagbutang kanimo og balik sa posisyon, Loy. Basta kay ipanimaos ko yun ang kamatayon ni Byron. Mamatay usab ang naghimo nini Atilay. Gusto kag tamparuson ka dinhi sa tubangan sa haya sa akong anak, ha? Major Luisito Gaspar. Ayaw Atilay, butan man Atilalay. Ayaw yung pagkauhawi ang imong kuya Victory, Luloy. Ay, pastilan, Dudong. Sa'yo di ay kang namalit og labas nga isda. O nang bating, ngit-ngit mo ko nagatang sa may kalsada o kanang mga linibod nga isda. Uy, nga nung nahibaw ka man sab ni Ana. Oh, sinuidado may nagsulti na ako gabi eh. Mao di ay. Anang, tuon din ako aron makahigobig sabaw si Miss Alia. Kanang init ko kayo, para mapaso yan dila. Danang ginawa nang. Para makahigop daw sabaw si Miss Alia ba? Mamay togo ni ba Miss Ael ako gud. Hasta sa ka mapaso. Ang paso sa ko. Ay, Dong dadoy. Tabangi raris by Sarge og limpyo aring isda nga iyang pinalit. Og makaluto na dayog init nga sabaw para sa pamahaw ni Inday Alia. Good morning, nang pating. Ay, morning, Inday Alia. Ay, dali na. Mamahaw ta. Init, pakainin tinungwang isda nga. Gilutog sa'yo nilang by Sarge og Manoy Mordadoy. Sige na, dali na, lingkod na. Hala, nanakat sila? Natuwa man to sa ubos ang baybayon? Ay, libon nga isda ang ipalit ni by Sarge. Ah, Sa'yo kayong nag-atang dito ay sa may karsada. naman ko to sa upland area ning lungsod sa Bourbon. Ang dali na ron masudlan nag-init nga sabaw ng tiyan ni mo, Inday. Bay, may Miss Ael. Pero tigi, kahigop ni Miss Alia sa giluto na kong tinuwa bay. Ha, busog kay siya. Salamat kay wani mo pasag din si Alia bay. Gito malagyan ako yung gitugon ako bay. Kampante ra gid kay Kubay nga luwas siya diha. Ay gabala ka, bay Misael. Kay andam na kong panalipdan mo palangga bay. Ug andam sa nako ibuhi sa akong kinabuhi alang ni Miss Alia. Ug sa umabot ninyong anak, bay Misael. Nabisi ko din sa organisasyon sa Marcan Dragon, Pinchak. Samtang si Major Gaspar, tuasab sa kaugalingon ni ining problema. Bahin sa gimorder nga pag-umangkon. Mo ba day, Lina? O, Pinchak. Maungwan ako'y update kung unsay mga gilaraw karon niya batok sa eskwadro ug sa mga tao nga duol niini. Ang pinkanunay, kay di gid ko mahimutang samtang naa pa kadiya sa balwarte sa kaaway. Salamat, Pinchak. Basta kay magkontak kay lang kita kanunay. O ginaot nga bisag magkinaunsa. Dili lang gid unta ka mausap. Dili lang gid unta, Pinchak. Sayon kay na ko ang pagsamat sa balatian ni Misael. Pinaagi sa iyang hinigugma, Ringo. Magil, boss. Neo, dawat tayo kining sobre. Imo rin ko sa. Huwag ako sa.
kang Trililing. Ikaw ba ni mo gisangon ko ninyong misyon? Salamat, boss. Nalalakaw na. Ihatag kang Trililing ng lugar sa iya. Arusap ka tumalipay, Ringo. Boss. Taka, boss. Usa sa mga Aplan Barangay sa lungsod sa Borbon. Tuwag isipti ni Misael ang anak ni aning General Mart Oknes nga si Miss Alia. O gipabantayan pagyud kini sa utrong bangag sa ilong nga by Sarge. Unya ka lang. Pahilakon tagid unya ka og dugo, Misael. Hangtod nga buhaw ka sa yuta ug magpakiluoy ka nako. Oh, buhaw ka unya sa yuta, Misael, bangag sa ilong. Naiba kong gimahal mo kayo ang anak sa general. Kanapudlong ug sayod kong tanan nga imando ko niya nimo. Imog yung buhaton. Bugti sa kinabuhi sa imong palangga nga Alia. Uy. Aha. Ang PNP chief kining nanawag. Unsa kay tuyo ani niya? Importante kitingali kayo. Hello, Kuya Victory. Sabit ko sa mga questionabling mga shipment. Gani ka pa nga na ko, Glina. Major Gaspar, Labihang sukuas PNP chief. Nga akong giisip na nga igsoon. Posible ko no. Nga dili na siya makadupan ako. Ining kasuha. Kay mauwaw na ko na siyang musangpit sa iyang mga padrino sa DOJ. Major Gaspar, Ikaw lang muna din eh. Di pa kami sa pagbangutan tungod sa kabatayon sa anak sa kong atilalay nga si Byron. anogon kun matangtang ka na sabo niya pagbalik sa serbisyo, Major. Tungod anang kasuka. Wa ko'y angay nga kabalakan. Kay halapad ang landong sa organisasyon sa Markang Dragon. Ngaboy akong kapasilungan unya, Glina. Bangag sa ilong. Karon nga nalubong ng pag-umangkon mong si Byron, Loy. Mo'y atong hisgutan ang bahin sa atubangon mo unyang mga kaso. Oh, atilalay. Anong wa man taon ka magmatngon, Loy? Major Luisito Gaspar. Magsulti lang niya tabahin, ana. Sa ubang mga adlaw, atilay. I'm bored. Okay? Unsa ka tinuod nga sekreto ka kunong miyembro sa Chinese Triad nga nagliho karon aning atong dapit, Loy. Unsa? Tubag ako og tarong, Loy. Ayaw paabuta nga kawagtangan ko og respeto nimo. Atilay. Manipulated ang tanan. Bugna sa mga opisyal nga may gitipigan nga suya. Takong kasuya o kasuko nga rin ako. Mao ka na. Usat huy ko, atilalay. Wa ko mag-apil-apil anang klasihang hugaw kayong duwa. Gikaoo ka na ni PNP Chief Victory. Gibaliwa lang ko nun nimong iyang mga pagpaningkamot aron maabswerto ka sa una mong mga kaso o makabalik sa serbisyo. Unsa balita, Binjak? Nagatubang na og investigasyon ang kagaw nga Major Gaspar. Bayan sa kasong administratiba. Samtang posible sa mapapasaka ng yun ang kasong kriminal patok niya. Ang karma kon mo maningil. Bisag unsa ka pagka-impluwensyado, singlon ka gyud. Ug maka nang nahitabo karon sa kagaw nga Major Gaspar. Tinuod ka na, Misael. Ug unsa nay update sa triad sa organisasyon sa Markang Dragon? Asagid kang dapita ka ng balwarte karon sa Markang Dragon. Gusto na akong matultulan ka ng dapita. Bulabugon tagid mo, Major Gaspar.
hangtod nga mapukan ang inyong sindikato sa illegal nga drogas. Miss Alia, By Sarge? kung okay ra ka dinis uban sa mga magtiayon, mas maayo tingali ma'am nga mubalik lang ko sa syudad aron ipadayon sa akong pagtabang ni Bay Misael. Siya mga lakaw ba? Oh, sige. Pagkisultiyon niya ba ni Ana si Misael by Sarge? O miss, Gusto sab ko nga naa kang makatabang niya dito sa eskwadro. Inday Aliyah! Oh. Basar! sinabating. Kinuo ko, unsa man kay nahitabo? Nang unsa nahitabo ha? Ay, pastilan. Ayaw yun una ka mo gawas-gawas. Kaya mga bagog na nga na nagbahas-bahas sa kais motorsiklo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.